Sulod na diha si kuan. Sulod na. Sugod ka? Pero kaya ka viewer. Di na ko ka-chat nila nga. Sugod na ko. Pwede na. Pwede na yung ginana dahil? Ha? Silent ba? Eh, sabi ako sa sila ikuan. Share sa anak. Yata kaya wala pamapot. Kumasan ni mong french fries dahil? Kung sayang. Tagsarap ito ni. Cheating day. Ako mani ako. Welcome to live chat. Remember to guard your privacy and avoid viral community guidelines. Okay. Share sa ako. Dengan ano di man ni magutang imong kuan? Okay. Kamaw. Halik. Butang ko now. Balik ka dito po ang mas ganun ha. Dapat ang color nasa gawas. No? Ang na lipstick and may blue no. Wala akong put ang lipstick. Hello, explore with Izzy. Thank you. Shout out Case Queen. Shout out Case Queen. Mani ni Case Queen. An ani ko niya ka-love. Binuhat niya nga man eh. Lami kaayo. Birthday treat ba niya today? Daghan kay ahos isel. Explore with Izzy. Daghan kay ahos niya. Butangan niya chili. Simpleng kaligayahan na. Simpleng kaligayahan. Hello, Junmar. Junmar Vlogs. Junmar Vlogs. Junmar, may jacket ka na, Junmar. Hello, Leros. Leros, Sisi. Bibigyan kita ng jacket. May jacket na po kayo. Thank you. Junmar Vlogs, taga saan ka po? Ay, sus, Bisaya, mampudaay ka. Junmar, mga Bisaya na diri Junmar. Nahala. Itamsak na Junmar, mga Bisaya na sila tanan. Naana mo yung mga jacket tanan. Kaya tugtugnaw ron. Junmar, bulanong di ako Junmar. Junmar, taga Kandihay akong mama. Taga Tubod Kandihay. Akong papa taga Kinagbaan Hagna. Agoy, Bisaya. Agoy, tabi giniro mga Bisaya. Junmar, Explore with Izzy is from Denmark. Liros Junmar is from Bicol. Bisaya from Bicol. Case Queen from Hong Kong. Ha, Junmar ha, ikaw na bahala ha. Sa ilaha. Ay, nag-live stream ko na si Jimar. Oh, Jimar, kita na ta ka. Junmar. Junmar, gihag ka na daw ka ni Case Queen. Ha, Junmar. Case Queen from Hong Kong. Liros from Bicol. Alam mo, jacket tanan. Ha, Junmar. Pag imuha na daw turno, maudto po sila sa imong ha.
Saya, hindi ka dong, oy. Basta Bisaya, gwapo. Char. Mani. Homemade. Homemade by Case Queen. Daghang garlic na ay chili. Lami kaayo. Yum yum. Buyag, buyag bitaw gwapo. Gwapa pud mi Bisaya, oy. Grabe pud ka. Jen maina pud mi gwapa, oy. Daghan biya mi. Gani every magkita mi ginabuhatan jud ko niya ginani, oh. Sweet kay no. Jinmar, pagsulti og imuhan ng torno ha. Kay mo adto pud nimo. Kami na pa yung attack nimo. Na wag gid mi harang pa. Maupay pagsugod na mo, ikaw na nakay harang no. Ngayon kamot pa mi Jinmar oy. Wala pa na iharang na mo. Aw, kita-kita ra maning kamot usa ta. Ayo, pamantay harang ani. Sige lang, laban. Mulaban na ta. Mag-enjoy ra gud ta. Di ba? Enjoy lang. Si Liros, hapit na na Jinmar. Ay, kugihan na. Jinmar. Si Case Queen, nagbutang na sa iyang balay. Tama na bahala diha ha. Sipi raman po ni Jinmar. Magbilin na kadihag kuan. Order nila mo balik na sila mga buutan ba na Bisaya. Balo ba ka? Wala pa mga bisita nga mga maayuhon kay sayo pa manggudron. Unya pa siguro to. Hapit na siguro ka na, Jinmar yan. Kaning naa diri Explore with Easy is from Denmark. Case Queen Hong Kong. Liros from Bicol. Lagi pareha na ta eh. Bahala na na. Ano na kung baktas-baktas na taray? Baktas-baktas daw mayroong taod-taod kaya mangita ming maayuhon. Kasi makasugat ming maayuhon ba? Oh, Jinmar. Naghatag na daw fried chicken si Leros Aguilar. Ay, gamay pa ka ay Jinmar, wa? Jinmar, pangitaan na ilang mga Facebook page. Ay, Facebook accounts, Jinmar. Mga gwapa na sila, basta Bisaya. Case Queen is busy pa. Leros, busy siya. Nag-artista siya. Oo, sure. Balik lang mo niya, Jinmar. Halamat tayo. Oh, naa. Naa Jinmar. Kada si Liros, maura po na iyang account Jinmar. Kinski, hello Kinski. Mao gani, gwapa no. Kinski, you have your jacket now. Gwapa ang Bisaya. O gwapo. O ang Tagalog po, gwapo, gwapa. Naamang weather karon oh. Weather sa Hong Kong. Ganina, ang update is na ay typhoon. Pero wala man, nawala raman. Buotan kang Ginoo. Kabalo siya nga mula kaumin para mawala ang typhoon. Naniud to na mo, ang sa yung sudan. Kami kay kuan lang ni. Nag chicken burger og nag fries. Og mani. O to Ano lili. lagi ko upuan, wifi. Sa. Dere? Go. Bot. Ano ko go? Ano ko naka-reply? Mo ba ka nag-date ah? Dito man. Ah.
shout out. Naano ba rin si Koy? Koy? Koy, hain ka na, Koy. Si Koy nga gwapo. Haan si Koy? Si Koy, manggod ni ba? Kinski, hello Kinski. Kinski, may jacket ka na po. Tulog tuoy, kay kuan pa to si Koy. Dili si Koy, wa to'y tulog-tulog. Maotong, ano, Hagar de Versosa. Kumusta na mo, oy? Ano sa time ninyo diha? Explore with Easy. Kasi kinig-istorya na ko, ane. Ito, Diyos ko. Mamilit ang mani. Hala nga, oy. Nakaon akong sili. Hmm? Hmm? Salamat, Sisli. Sisli Ros. Asa naman to akong amigo di ay. Busy palagi ah. Sisli Ros. Ang iyang mani, kay mo palit naman siya ka ng kuam. Hilaw niya siya na mismo ang mabuhat. Pahawaon nga di Midris Makdo ganit no. Dili oy iya pong gihinay-hinayan iyang kuan. Fries aron dugay mahurot. Hi Kinski. Galing daw ka kaayo. Galing kay ka Kiss Queen idol pa shout out. Naman gyud mapahawa ron diri ba? Tarawa da guys oh, nara ang weather gani na. Idol man sa Kiss Queen, isog biya kayo sa gahapon. Shout out mga Bisaya. Mga Bisaya, mga English, mga Tagalog, shout out, shout out. Sada diha oy kung sa pa ay makalaag ka oy hapit na biya ka ha. Dumadato na biya ka. Letis Leros. Hapit ka mula ag dire. Ang train oh. Kita ba? Ah, lampas na. Magbaktas-baktas ni ron. Itorta mo sa among turanan nga baratuhon. Shout out people. Thank you sa pag-join. Tanaw, supportive kaayo. In ani ang ano diri guys. Usually puno man ni. Pero karon social distancing. Atong niagi jud kay wa mi lingkuranan. Kay higpit pa karon wala di na kaayo. Who adto mi sa H&M nga giingon og sale tanan unya. Uban mo sa amoa. How true? Neto ka? Nilili ka? Nilili ka? Muli-ili daw mo niya, pero actually, may kwarta. Muli-ili rami. Bunda ka na medyo sa puno. Alo, uy, gibunda ka na, gini ay sa mani. Dalian na ay, kumundakaw ta. Basta sa gini sila ay mamundak, no? I heard ka na sa bag ni Mani, be. Makas ba ito? Awa na, nagpaduol na. Yan na kuya ka, nagbabi ako French fries. Tulog mahangta. Gaya ka. Umalingit ko na kung sulod. Dili. Atat kayo mo. Relax kuya, relax. Puta ka balon, dali po siya mahuman sa trabaho. Tapos siya. Unboxing. Unboxing. Unboxing her new bag. Regalo ni Amo. Oh, regalo ni Amo. Brand ano? Before sack? Yeah, before stop. Hindi for sack. Regalo siyang Amo. Sana all.
Tapos takas kuya ba na niya. Gamay na lang kay mo kani isa gani oh nga french fries daghan pa niyo. Biyaan na kaning imo yung hotdog. Oo. Kaya pag anak iya oy. Isang na siya. Grabe ka. As in, oh, nara oh. Sayang kaayo oy kay kwarta biya no. Kani siya tanawa yaha oh. Iya, di ba gyud niya may mahawa oy kay gyud ni hotdog oy. Oh, pila naman na ni kabuok oh. Sa daw may mahawa kay o pa daw nahurot ba? Sayang kay napay 5 kabuok siguro ni. Tawan kang isil. 5 lang gyud kabuok isil in taon niya na namundak rin tigtarpo. Explore with easy. Na namundak ng tigtrapo kay hotdon pa magyud niya ng 5 ka buok. Gatas tayo, di ko anong gatas. Di ka? Luwi kay kamot ay. Pobre kay kamot. As in, ani sila diri ay. Mga kuan kaayo. Napagay kakahumano, hala panghipusan na ka. No, adi man ako nagbayad siya man. Dato biya siya. Explore it easy. Gilibre na ko. Gilibre na ko ani oh. Libre na ko ani niya. Sana all, shout out. Oh, namin sa McDo, magpizza man unta mi. Katong dagko gani kay nga pizza, giulan man mi. Hello, mami. Bigyan kita ng jacket mi. Hello, Tita G. Pinay Cuisine in Sweden, guys. Hello, Tita. Salamat. Andito ka. Tagalog ka pala. Tita, thank you. Salamat. Nagbuhat din ako dito ako ginang. Yan na lang. Ay, salamat talaga, Tita. Eh, second time ko pa lang to, kaya hindi pa masyadong, medyo nahihiya pa. Shout out sa you, Tita. Andito si na Explore with Easy, si Case Queen. Andito silang lahat. Thank you talaga sa inyong lahat. Shout out daw ni Liros, Tita. Shout out daw sila. Kanina si Liros, yung medyo maaga pa yung kanya, tapos ngayon naman ako. After lunch. Late lunch kasi namin. Hello, Case Queen. Kaway-kaway kay Tita. Damn, hello. Tita G, ito si Case Queen, oh. Galante siya ngayon, nalibre niya ako. Nakdo lang naman. Oo nga, Tita. Kung ano naman, kung gising lang naman, why not, 'di ba? So yung yung sayo naman is mga 12 or 1 a.m. kasi sa Hong Kong. Hello, Kiss. Hello daw, sabi ni Tita. Kumakain pa siya, Tita. O ayaw niya iwanan yung tatlo. Yung tatlo. Nagdadabog na yung tagalinis. Nagdadabog na. Eh, sa kanya may tatlo pa daw. Uubusin niya. Palibre man mani. Oh, tinago na yung mani. Makaibog, oy. Liros, Tagalog kaya si Tita G. Si Pinay Cuisine in Sweden. Di siya nakakaintindi. Salamat sa inyo, guys. Wala lang, chill-chill lang. Ito yung namin ngayon. Oo. Tagalog yun si Tita. Maglalakad kami ngayon sa Oo nga, ganito lang, mga kwento-kwentuhan. Lalakad kami ngayon sa may bandang Mongkok. Ito yung parang baklaran dito. Hindi malamig. Actually, yung update ngayon is may typhoon. Lumihis Wala yung man. bagyo. Lumihis man yung bagyo. Salamat naman. AA2, Ay, Tita, thank you po. Nagbibisaya kasi lagi. Pero pag hindi nyo po naiintindihan, pwede naman din kami magtagalog. Kahit medyo yung Tagalog ko, baloktot. Kakayanin ko to. Tayo na, siguro naman yung tatlo kaya mo nang iwanan. Ay nako, maganda na yung buhay mo dyan.
Sisleros. Yaan mo na. Si Ate G nga, oh. Yes, may naintindihan din ako. Kaunti. Ako, oo nga. Oo nga, Tita G, yung Jensan is Ilonggo. Ay, sorry, tara na, oy. Tanga, mugug ka ba? Kape, yung puti ng bugnawa. Tita G, yung kape niya hindi pa pala tapos. Tapos nilagay ko na doon sa ano. Yung kape niya, Izel, yung kape niya, hindi pa pala tapos. Ay. Wait ba? Oh. Malamig na. Kanina pa yun. I-chika siya ng chika. Hindi pa pala ininom yung ano niya. Chismosa din. Maglalakad kami ngayon doon sa parang baklaran ng Hong Kong. Tingnan nyo. Kaso lang, kailangan naming mag-mask. Thank you. Okay po. Tita G, thank you po. No worries po. Salamat. Dito kami maglalakad kami. Pupunta kami doon sa ano, parang baklaran ng Hong Kong. Ang daming chip. Ano? Saan ka i-exit? Pwede dire. Wait. Alam nga naman, gitan la pagawson. Ano, di man tayo dito maagiray? Pwede man rin, no? Ito ngayon, ang aming pupuntahan. Yan. Dito, tingnan nyo, may mga ano, parang $20. Mga mura lang. May mga ano. Saan na post Midwest? Saan na mga mahalon? Pag mga mamahalin na lugar, wag tayo dyan. Doon tayo sa mga ukay-ukay lang. Ay, nakoy ukay-ukay diri nga among ginaadtuan, guys. Paborito na mo na store. Okay. Ay, ano na balong? Naghang o nalobat? Lupat good. Kadalag card ko. Ano, nalobat man po. Yung battery ba din ang kaya? Mga gwapo din tayo, baratuhon. Hala, patay, after this live, mag-ano pa man ay ko. Padala pa man ko kwarto kong auntie. Sorry, auntie. Wait for a while. Hong Kong today. Guys, marag normal na lang. Kaso, kailangan mag-mask. Ada akong body. Dagan. Buang siguro ka, ang kuyawan sa tan. Kailangan man delikado dai kaning ulay mga stoplight. Stoplight. Kay lingi-lingi unsa man ni siya nag-live po ni siya siguro. Vlogger po to ba? Klaro. Vlogger po ni si ate. Relate match. Maintenance. Ano di mga ayuhan nag-reload diri dai dool. Pwede mo kanta-kanta dili. Uy, ma-delete man dai no. I-delete man dai automatic para kay ano, kay fat no. Pwede pa lang gani. Mag-inom na pa. No? Kay daghan dai kuan restrictions. Mga relo guys, oo, pero wa may kwarto. Moto na lagi mi sa H&M kay Hara guys, pansit. Pansitan. Unsa ni dai second kill? Unsa na dire? Ay bag-o nga store guys. Second kill. Mananaw mi ha, manulod mi. Ay mahal magyapon.
Ay, mo man yung bago Wala, day. bagong Sa Nike, katong mga kuwar DNG, di ba? Arrival. Oh, mabitaw na yung arrival na raw. New arrival. New arrival man eh, kay kita man ko sa Facebook. From Jordan siya ba? May kwarta eh. Saan yung sa ta? H&M na may kay Horay makaya-kaya. Oh, di po makaya kayo yung kwarta. May gani today, wala ang typhoon. Di unta may magkita. Ay, di may magkita next week. Sa Father's Day. Nag-vlog siya, guys. Vlogging. Dara, lagang di kay Green. Nami paborito dire pag ano, pag kada day off na mo, paborito na mo. Egg tart is life. Affordable, lami pa jud, lami kay sa kape. Agoy noy nara oh. Pero mahal siya, 1942. Ano kayo siya, tiramisu? Naman siya ano? Namay 4 for 20 anak. Di mi ka kaog mahal ba ya? Allergic may mo kaog mahal. Mga tol may inig human. Hello sis. Sisi nara sis. Oh, baklara nila sis. Na barato ra kain ni dire. Ha mo, sorry mi ha. Sis Leros. Ara oh. Diri ka mamalit og souvenir. Mamalit ka og souvenir diri. Tawa oh, nay okay oh. Namili sila mga shorts. Oo, barato lang. Kanagong. Pambata man na day. $10 lang daw. $10 kani. Cargo. Cargo, yung pambata man na. Puhon man dato. Dato naman ka, oy. Kit lagi na day. Maot ang tila, yung dalar mo lago. Maot na ang tila. Yan siya. Iya man yung lugar diri. Nara o mask, disposable protective mask. Nara. Gapamalit man mi diri. Kay barato lang mga pantulog, mga kuan, no, ga-vlog na si Case of. Ha? Pikas to may sa H&M mi adto kay sale daw. Dako man nga H&M diri. Sulod meron. May pa, oo, banding gud mi, murag ka nang among days off na di mi magkita kay mingawan ming char. Ara oh, padung na mi sa H&M. Daghan kayo gipilahan ni siya oh. Kani nga tea house. Wait, matabok tayo dahil? Let's go. Para oh. Isa to? Gala place. Gala daw. Gala place. Laman na sulod. Hello! Para oh. Sa kami sa H&M. Kay kuan daw, sale. Itlog unya tinapay. Uy, mali manggod ni day. Oh. Sindak punta ding buang ka. Nge. Wa mi kwarta sis uy. Nara gani akong boss oh, naguna. Para oh. Sis Leros, kuan lang man na diri ang H&M. Nara oh, nani dool diri Jollibee.
Ay, nag-vlog din siya. Tura, oh. Pakita na ko, ha? Nag-vlog siya, oy. Tura, oh. Siya ang nag-vlog, kay ga-live man ko. Maura ni makaya diri, nara, oh. H&M, musulod na mi, ha? Daghan kaayo mga Pilipino, oh, sa gawas. Taligsik, manggod. Diri sa ano, Sisli, maura ni ang murag affordable diri. Nara, oh. Mga Pilipina halos. Kapo lagi ni Sandro dayo, tag 40. Oo, ba mo na barato diri kanang ma-afford na mo ba? Mo ra ni diri. Oh, mahal kay wala man kay store diha. Dito ta dayo. Dito mi sa mga makaya-kaya. Puhon Sisli, gusto mi mula og Bicol. Sani? Nara, Nara, tag $50. Uy, 40 na lang ba? Na 40. Kini ang cute, oh. 50. Wala lagi nigi 30. Tayo na ni si Natasha, day cute. Tanawa, God. Day pila sa peso ang 50. 350. 350 pesos. Kani nga mga t-shirt. H&M. Ay, na cute. Oo. Uy, Selena. Inundot mo siya. Selena Gomez. Tanawa. 350 pesos. Equivalent. Kopo lagi, day. 50. Yan siya. Murag maka-sexy. Char. Short crop. Ay, mao gani no, mao man ni affordable diri. Tan-awa pud mga Pinoy man ni halos oo. Mga naa diri mga Pinoy. Kay mao ra may napay nang gisukod-sukod, oh. Kani. Ang cute. Oh, super love it. Kini akong love it. Day, oh. Tay, kini man ang gwapo dayo. Gwapo, may... Apay kas na nanginginag. Best di sa lang to may limaon. Ay, grabe. Sisay lang din bumibili. Di siya pwede matawag na. Shoot man na dito. Maganda sana tong... Super ganda ng swimwear nila. Day, cute lagi ni Day, oh.
Buat itu biar saya. 40 dollars. Reconnecting lagi ko diri. Uy, bakit ganito? Saan na siya? Diyos, nakapila na pala. Cute, no? Bakit reconnect? Uy, delikadisa. Day. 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 Ganong uso kayo? Ganong uso kayo ng inani nga pagka-pink? Style. Gani. Gawas na may guys, oy, kay mo adto mi sa ano cellphonean. Uy, gwapo lagi na, day. Si anak nga para sa di pa ni pambata, pangdagko man na. Hello, Koy. Inani man ka Natasha, white iyang napilian, day. Gwapo siya sa igma sulob na. Pangkay-pangkay gani. Uso man na ron. Hello, guys. Uy, ang bastos. Punta naman kami sa mumurahing. Ganan po ko, ana. 29, oy. Puyo. Ay, nani, to katasya, oh. Ay, didi, ay. Tara, day, mo ito na to sa board. Uy. Kapalit ko rin puti. Babay. Wala man ang suot Toast mo. bread with egg or avocado, sis. Wow. Very healthy. Explore with Izzy. Healthy. Healthy food. Anong reconnecting man ko?
Anong reconnecting ko, day? Ha? Ano ba? Ako sa ni Patyon? Pati sa